Kapakyasan sa gugma nga akong naangkon. Da wala na'y kalipay kining dughan nga bation. Ning alaot nga binuhat nga sa kanunay nagmasulubon. Kay ang kapakyasan sa gugma akong naangkon, usa kining kinabuhi daw sa wala na'y paglaom. Sa akong pagpakabuhi ni ining kalibutan, kinabuhi ko daw wala na'y gilaong man. Sa mga kagulanan o kasakitan gilunupan, ni ining kabus o galaot kong kapalaran. Ingon ba di ay ni ini ang matang sa paghigugma? Gunobon og sakiton sa lampingasan nga walay sama. Og niini karong akong pag-inusara, dili tuyoon nga mutulo ang luha sa akong mga mata. Walay hunong ang pag-agas sa akong mga luha. Tungod sa akong kagulaaning na dili na mawala. Isalig ko'y hangad ko na lamang ni Bathala. Sanglit lapatik naman ang imong panagwais sa akong hunahuna. Naisama ako karon sa kalanggam nga naglupad-lupad sa itaas nga kawanangan. Ingon man nagduhiraw og naglatagaw ang akong kaisipan. Din wala kumasayod kung asa ang akong padulngan. Ibabaw sa mahabog nga kalangitan, luparon ko sa paglatas ang tanan nga suok sa kalibutan. Basin didto akong makaplaghan ang binuhat nga ikauban ko sa akong kiliran. Apan asa kong kahapangitaa ang linalang nga tinuray ka na akong nahigugma nga magbatinudaanon sa mga saad ug panumpa nga makigunong ka na ako sa kasakit o himaya. Pusa ang kahitasan na lang ang akong hangdon o di Bathala na lang akong dangpon. Alang sa akong pagkamasulubon karon tungod kay ang kapakyasan sa gugma o man karon ang akong naangkon.